praise the Father. Amahan namo nga langit nun, kami nagaampo, kami kanimo, karong pagnaa sa kapunon, nga ikaw, Amahan, ang magauban sa matag usa kanamo. Labaw na sa tanan, karon Amahan nga among gibuhat, nga usa ka prayer rally para sa amo ang pinalangga nga former President Rodrigo Roa Duterte. Karon Amahan, nasayod kami nga ikaw ang nagapanag-iya sa matag usa kanamo ug wala kami mabuhat kung wala ka sa among mga kinabuhi. Amahan, ania kami karon nagapakita og suporta para sa among former President Rodrigo Roa Duterte kay tungod na sayod kami ang gibuhat kaniya usa ka dili maayong proseso o wala hingsubay sa tamang proseso, mao kaming naa karon diri nagaampo nga unta siya makauli na diri sa nasod sa Pilipinas. Amahan nga langitnon, ikaw ang magauban sa matag usa kanamo, labaw na Amahan nga langitnon karong pagsugod sa amo ang pagabuhaton nga programa nga ang kahapsay, ang kalinaw igahatag ni